Romanak tanong. Sugalabak. Kataro. O Muslim, mapaparatian ko Allah. Nasaya niyan bakanduda sa iko Quran agus iko hadith. Gina ni sabab agyadaron Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, taraktu fikum syai'ain ma in tamassaktum bihima falan tadillu ba'di. Ini baga akan rakan subut iman asyai. Ataman pasagi kepitiniu. Ge matindegiu. Nada na kita kakagdegiu ati Rasulullah. Ana. Kitab Allah wa sunnati. Sekalian natigin so kitab Allah sekalian su Quran agus sunnah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sekalian su hadis. Urian niya nakagigala bakanan na pagilain tanong ino mga day gala bakanan miyang galabak si kumas Rasulullah o pamanabaanan mangumiyaw lawla si kumas Rasulullah. Diyan ka na nakandali makan na ayas sabab yan nakagiad na miyatay. Correct? Ay, ano sabab yan na ad na miyatay? Yuti sabab yan na mala. Si kumas Rasulullah, ad na miyatay. Ad na miyatay? Aden, lang siran miyatay. Kenapa matag aden? Kalangon. Su Rasulullah, sumanga karumanian, sumanga matayan, sumanga sahaba, sumanga impedian, lang siya miyatay. Ino mga din sa giyang kutwa, kaya patay o karungaw Rasulullah ang pinakakibubayan yan, aso Khadijah radiyallahu anha. Anto na ibuntalak kaya tibawon o mga tao, anto na ibuntalak kaya pakatali umayran ko Rasulullah, anto na ibuntal kaya sa kasakawakiran Rasulullah. Baya buntalian na miyaninindaan sa Rasulullah na gumitigar sa panganangkan ay pagalaw niyang kutiburon? Da. Siko kau wafat ko mga matayan. Abdu ba yan? So Abdullah, so Ibrahim, nagustusan ako ko mga matayan ang mga wafat. Kamadag lang mga wafat ko Rasulullah at kaya masaan yan. Siko kaya pa mga wafatiran. Baadan, amya nagtanwa sa timang buah hadith. Ayabun talakyat ibo mga tao na piyaganasiran ko Rasulullah. Da. Na, pakawatan tanong. Siko mga sahaba, ang mga ingpadayan. Mga ingpadaw Rasulullah, katawan tanong ay kadagala sahaba, ayak kadagal o mga sahaba na magatos agot 30,000 as sahaba. Kaya dagal, Masya Allah. Tantun gumadagala sahaba. Na, baadam buas sa kataw ang manusia, as sahabi, apat sa yung kuto ang magatos agot 30,000 baad buas sa kataw ang mga pantag kapatay so pamilya niyan. Amin dilimakan niya gana sa tao. De, api sa kataw na de. Ibu ba tanong man? Say ko mga imam tanong apat katawa imam. Abu Hanifa, Imam Malik, Imam Shafi'i, Imam Ahmad. Baadong buas sa kataw sang kanan apat kataw imam. Amin dilimakan o di nami pakairon. De, api sa kataw na de. Sa manuto na ang tunabsi o ono talaga. Maratabat ka? Sumaratabat ang maranaw? Yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Aya kabayar kita no Allah na sukakal budir kita no. Kenapa sukakal binir kita no? Nakis kita no nakakalinda no kaya di tano ding gigiluban na sukakal binir kita no. Pag na yakar binir kita no na susupakan tano susuguan o Islam. Ano na si suguan o Islam ang mialikum ang hadith? Ayat subuhan Islam ambil alih hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ina ko mawafat su Ja'far na tigena tiagar kanu sa panganangkan amawit tiyo ko pamilya o Ja'far pakakanan niyo sarang kamataan amya taling umasiran nadiran din matatapos sa ginawa yan puta bayrang buka kapgen bayrang buka tinde ini mararantang adat yan. Orian yan na sikita no na sabab sang kutwa kalatanoy maratabat nagugyuti kasasabuta tanuro na gagaw kapadi ranon sang kutwa miyatay nagugyuti kasasabuta tanuro na mapia paparangayan nagumapia kapakindo dulo na nagugyuti kasasabuta tanuro sa kapsakasakawat ako mga tungan ay tanong. Anto na o pamakas kami ka na ba indili makan mbasa nakar kami ay daya mga nugunya sa mga tungan ay niyan. Daya akyar niya kung mga tungan ay niyan. Di na yung mapipaparangayan na manusia ka. Dan yan pagana sa mga tungan ay niyan. Babas di mapipaparangayan sa Rasulullah. Babas di mapipaparangayan sa mga sahaba.
Na iniran no tudang gulaw la. Agi katawan niran kergenan tanong upama kang gulaw la tanong. Katawan niran adyuto pet sa gyang kutua agama tanong kang Islam. Na gina ni paganay kargenian. Masusupak tanong susukuan Islam. Ikadua kargenian. Piatayan so piatayan na piya ka pamanindil ka, piya ka panagod ka, piya ka pangintagun ka, piya ka pangangkat ka, piya ka pangutang ka, kagyuto man. Baya langwa putay na malaita mo kung na darkian, ayak kalilindar kita na papagintaw na miskin. Na mangangkat mo sa sumbali niya na karabaw, sumbali niya na sape, sumbali niya na kambing, miyang utang sebenar, na aya miya utang niya ko suldo pito gawin na 50,000, na aya buwas sumiolad at tabang na 20,000. Ana tigil na miya kapia, miya lapis tanong. Di ka malapis, isusupak na ka sa Islam. Na duwan yan, amay ka aya pa na miya tayo na suama, na mi babagal ka nagyang kuto ang mga ito ang mga watayan. Na dami bagay ko mga ito ang mga watayan ng kuto at tabang ka, miyang bagi-bagi sang kuto, paninindo na kabagan ka. Palalalas sa lapad na kabagan ka, pananagab na kabagan ka, pangingintago na kabagan ka, langon ko ito kabagan. Nadadakilambar ka na aya Korean ka na makapangangkat ka. Nasupyangangkat ka na da. Matatatapa utang kata maniman to. Subhanallah. Karag na tanong. Na o pa makaaya sunod na nun na so, okito-kito agama tanong kung Islam. O pa makagi okita na nun. Aw manisa na makaumas ikopiyatayan na maawid si sakasako amargas. Ay dapat yun, di kapiya ginawa niyan. Mas ikapiya ginawa niyan. Miya wafata na tuminiboro na magatos ka taon, na umanisa ka taon na maawid sa tangasasako amargas. Masya Allah. Mata kapiya-piya ginawa niyan. Udi na miyawid sa bakas, udi na miyawid sa dudul. Nganin sa napanganang ka na inawidan yan, kaan makanagyan ko tapiyatayan. Masya Allah, mataan ko Allah ka kubaya-baya. Kalbatan ang kutwarata ginawa niyan. O bagyang kaya piya kapaganang ka na, nganin sa nakuan, maragan. Di ka na bata surata ginawa niyan, kaumanan. Kau manu nagyang kuto kaya adu kawiron, kau manu na kaya pangangkat yan, kau manu nagyang kuto kaya pamayad yan si ko minggu galbakon. Subhanallah. Nagyi uyag tanu asunna ini Rasulullah. Kamata ka na ba yung margan? Nasakan na sama na nagyi uyag na kan. Igirap tibaw ako na maawid ako sa isa kasako amargas. Ako sa timan na bakas. Na mama ka sumama ka na tibaw na kan na ini bitadakan. Kataya para kano ya. Tiga na inuanan. Tiga na giipo kito Rasulullah. Giiso na to Rasulullah. Giyay suguan Rasulullah. Na opa makagyuto ikaw kita na wallahi al-azim ka kaya tabangan tanu sa tardop agyang kuto amiyapan taga kapatay. Baka ayaw nga ron. O ikaw di ka ron makaayaw ng tayo pagayong ku hadith Rasulullah. O supakan tanong na antaw ang mas ipagayong ku hadith Rasulullah. Suna Muslim. Muslim ka. Napakaayaw nga din. Giyay malabud. Giyay pinakamapiya. Miya kayo sa simbaga ka na yan. Naguminirog yung kuta sumimbaga ka na. Diyari miya sawang ustad. O balangon panganangkan. Ate miya ngi. Lamag tigin sa padapanganan na pamatigin nga bakas natiban kailangan yung kuto ang mga bakas kadiran kailangan ka pinagawi. Mataan ko Allah at tapangan tanong man alangon tanong maging sa bakas ang kuto isa awalay kalangon na walay na ad na seringan yan na miskin. Na ipananalo niya na ngano siya kang bagi-bagiin tanong. Utop-tungo isa ka barangay. Da kailangan panganangkan mataganan ipendawaw tawa din yung katarima sa hadith Rasulullah. Nag-iuyag ang tanong, kita. Takialabudan tanong, nakialabudan sirapan. O bagyo tuwa, adang pa na mirarakso na kapamaganta, kada kapamagantaon. Makatali ko dagi ang atomi di bawah tabi ito, dap sugat na kan. Makatali ko dagi atomi di bawah na, miya lapis tanong, sangko to ini tabang tanong. Di mapi, akyalo to akarniran to, miya taga-tagas. Korek! Ano ka pan miya agiro, oy, kabanda miya ka nagkaon. O di nabandis ka dun. Asan juga? Salah kau samban. Ato na ito abagasiran na ito akiaratran. Ato na ito abagasiran na ito akuan matenggaw. Ayam ya tambarak tanong na supito. Anto na ito akuan.
Adna miyang isir berua mapina sir kita nun ada misir kaya tepenganakan. Ayo udah ko pan makapangadi sa Saudi. Nagira miya ko makumamuko di magana sa piyatayan adab ka na ko rumambu. Na igira na adab ka si mata. Adna baka umamalada to. Ana espesyal su'y paganaon. Sa kami ang mga miskin na normal ay paganaon. Napaduto di kapakapamaganda tao tulad na rito ang mga tao piya kang bido-bido tanong yan ay pa na dapat nasaktan mo mapapakakanira kasaktan yung mga miskin. Subhanallah, berang-berang apaw yung apkad nun, karibatan apkad nun, kadustan apkad nun. Na andito mo niyo sa Malabod Aguso Margan. Andito mo niyo sa Balas Aguso Bedas. Di ka naman po ako sa Balas. Kasupat kataw a imam na apiatano tulungan ko mga kitabiran na sutin dagupat kataw a imam na biyaluy ram pananan a bid'a apiata gugud agalabaka. Naiman to na kanabaan na inaloya karaka ako kumanami ka punra ka na tira na diyan nagkapakay kamarata ay inaloya kan na hadith mga sahaba mga imam sukapyan yan miyat timur ka. ويتطرش كان أنت وقدي أقول قولي هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد الله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.